Gilimad ni Pedro si Jesus. Mateo Kapitulo 26, 69-75. Samtang naglingkod si Pedro didto sa tugkaren, may miduol kanya nga babay. Sulugon siya sa Pangulong Pari. Mingon siya kang Pedro, dili ba kauban ka man ni Jesus nga taga Galilea? Apan gilimad kini ni Pedro atubangan sa tanan nga ato didto. Mingon siya, wala ako maibalokonon say imong gipanalti. Anya miadto siya sa may pultahan. Nakita siya sa lain na asab nga sulugang babae, ug nag-ingon sa mga tawo didto, kining toha na kauban asab ni Jesus nga taga Nazareth. Gilimad na asab kini ni Pedro. Mingon siya, ipanumpa ko nga wala ako makaila sa tawo nga inyong ginaingon. Pagkataod-taod miduol kang Pedro ang mga tawo didto ug mingon, kauban kagayod ni Jesus, kay maila sa imong sinultihan nga sama kanya. Apan nanumpa gayod si Pedro nga nagaingon, bisag mamatay pa ako, wala gayod ako makaila sa tawo nga inyong ginaingon. Anya mituktugaok dayon ang manok. Ug nahinumdaman ni Pedro ang giingon ni Jesus kanya, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimad mo na ako sa makatulo. Busa migawas siya ug mihilak pag-ayo.